lovely Catwoman. Nice. Very nice, Ian. Congratulations. Thank you. Oh.
Congratulations, Iha. Thank you, Madam. More pa, lovely katuman. Another love song pa. Bart? Mr. Bart Monteclar? Charm? Is that you? Small world! Huwag ko magtuong magkita ta! Asa ko magtuo? Hindi ka. Oh. Sagwa ka mangutanan ako, Mr. Monteclar. Ako ang tagiya ni Maong Bart kanhi. Well, kaila ba di mo si Miss Lovely Catwoman? Well, ano pa lang yun? Gi-invite mo ko sa akong amiga, si Josephine. There she is. That lady in stripe. She's over there. Okay. Yeah. Josephine, when nag-ibitan ako. Unya, kining, hi Josephine, hi Jo. Wasa ko magmahay. Nagisanong na ko ang iyang invitasyon. Nalingaw ko ni Lovely Catwoman. Siya si Golden Voice. O, okay sa tayo ang iyang performance. Okay. Next song is for my newfound friend, Mr. Bart Monteclar. Mr. Bart, this one is for you.
Kalma lang, Iho. Kalma lang. Christine! Panihapon sa din? Na? Magpaabot sa ako ni Mami, Yaya. Ay, nga nung paabuton pa man mo sa mami ni mo. Pumatuniyadan ang pagkaon. Panihapon na lang. Kato sa mami ni mo, manihapon naman to dito. Ano sa'yo maniadto si Mami sa ayang work? Opening manggudron sa KTV. Nya kay mo kanta man si mami ni mo dito. Naamay panihapon, human sa ilang kanta-kanta, mag-blessing pa, naamay pare ko nung gi-imbitar. Nya dayon, kaon-kaon sila. Kay ugma ko no, magsugod na ang operasyon. Mukaon na to sa mami ni mo dito. Ikaw kaon na lang. May panagig ni kuyog ko ni Mami. Di pwede. Bawal dito mga bata. Minors not allowed. Di mo gani pwede mga teenager. Ikaw pa bata ba ka? Ngano man di ay, unsa man di trabaho ni Mami. Basta lang. Dili pwede ang mga bata dito. Sabot na lang good. Ayaw na lang ko pa-explika ha ug unsa kay di sad ko maka-explikar nimo. Basta bawal ang mga bata. Period. Tinan-awon ay. Gawas pa sa dili pwede lagi ka dito. Napasab kay homework ko. Umukuyog ka di. Dili ka homework. Ugma di ay. Oy, di ba yan na maayo ha? Nga ang imong mahimo karon ug maon pa nimo. Manya na habit na di na maayo. Kinahanglan nga ang buhaton nimo karon gyud mo buhata dili pa ugmaan. Panos naman na ini ka ugma. Sige day mag-andam ko panihapon nimo ha. Aron pakanon ti ka, ha? Padayon na na imong homework, ha? Sige. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apa